mga the sleeping dinosaur. Oh, diha ta doon nato na dira ha. Yan. Dara. Dara. Tara, isa ka sipaan. 5 ka buo. Damo-damo ba? Unsa man di pud na sa imbaw no. Unsa pa? Oh, ni siya katong gagmay. Ang andida ay imbaw. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store ta. Karon sabay ta. Mo experience ta og panginhas dinhing dapita. Tara. Dire magtiniil kita. Magpatudlo ta. O baka ni ko andi baka ta masamad ani ron. Lord. Asa pa ano ma'am? Ana lang sir. Unsa na diin sinawong atong pangit ay kaniing ani. So daghan na siya. Ay sige. Nauna ni mo sir. Makita na. Oo, masapul sa kahit mo. Oo, amo doon. Oo. Ay gali. Wow. Sige. Ha? Manginhas ko hay para makamaan ko ano manginhas. Tiga hapa-hapa do man di iba di. Ay mabanta kay mo na paumot. Ikaw kayo. Daghan man. Gani man. Ana mo. Mo na ni siya ay What? Wow. Sige. Sikat jud ka lang. Oh, artista na jud ka diri. Nanginhas naman ni. Yehen, adi dun ta, kakita ko first. Ay, tama ko. Ay, na Oh, nakadakop-dukot ta. Second. Oh, naman ko nakitaan. Tuing ani di ay manginhas ang ani lang ta. Then makakita na dayon taok. Na ako. Wow. Muna ni. Oh, this is it. Sulod na to. Oh, nagsugod racing. Sige, bugsay. Tagamati City versus Baganga. Tara. Oh, nagbangga na. Sige. Oh, bangga. Kana. Go, Baganga. Taga din jaman to. Daog Mati City. Kinhas ing ani manginhas ana. Okay hantun makakita kag nagbukol-bukol. Wow. Pag naagani bukol puniton. Gunitan. Hugasan og isulod sa sudlanan. Dinas. Na ko'y nakuha. Daghan akong nakuha. Pwede wow. Doon sabaw, sir. Sabaw doon. Sabay lang tunga sa kaldero, sir. Para daw mag-count. Daw ay dumanda diya. Naubuso nanda kalinas. Kato. Ay, bakit naman? Paigit na linas, sir? Paigit na linas. Ay, nakita na, sir. At least naka-experience kong panginhas. Dara, lingaw. Idugang na nato ni sa isda nga sinabaw. Yay!
Oh, nakanakitaan. Best experience din sa kadagatan. Sa sunod, sabay ta. Muadri ta diri. Para sa sunod na kong akto, second time, daghan na ni. Kani, practice pa lang, warm up pa lang. Thank you for watching. Shout out dali, shout out. Oh, shout out dali, shout out. Shout out dali, shout out. Oh. Sige, ingani lang, linas-linas. Naapay daghan. Oh, dara. Oh, dara. Yay! Nakakuha na John. Oh, ari pa. Oh, una pa. Ari, nag-irigate. Nagtapok galing sana dyan, sir. Oh, ari pa. Woo! Oh. Oh, dara, isa kasi paan. 5 ka buok. Damo-damo ba? Oh, see? Ingani di ay manginhas. Sunod na ito dayon, kay makaambak pa. Ay, uday, dako. Di pa tanaw doon sa imong nakuha, eh. Gani. Ay, lagi ko anak. Oh, mas maay pa siya. Daghan na kayo nakuha. Isa kalutuan, no? Mas dagko, no? Wow! Unsa man ni? Di po na si imbaw, no? Unsa pa? Ni siya ka kung kakumain. Ang ganda ay imbaw. Oh my God! Wow! Mahal ni kilo ani. Ay gwapo. Wala naro dahil dito bye-bye, oh. Oh, dia may malam. Uy, malam! Be, mo be. Duro ball mo. Ay, sunny else. Lupa, daghan no? Wow! Depende lang dyan sa kaputiyon sa buhok. Imo ta. May pagkaw. Duha na hindi kalutuan ta. Gani, sir. Mabaligya para sa tindahan nyo. Maalit, sir. Kulang pagali. Mana akong experience sa panginhas. So na ako napuno ang akong cellophane. Puno og hangin. Yes. Yes, nanginhas rami. Nanginhas mi dire. Ram na abisudan. Lapuk, lapuk. Human og panginhas diri daw kay mga on daw taog kamuti. John. Go nami lagi John. John. Hey John. Hello, nganong wa man ka? No. Absent ka, absent. Kuting ibuga ay. Oh. Hi na lang. Shout out dali. Shout out daw. Sige, kaon sa tao, manghinaw anay ko. What manghiluay ko din het. Pero John wa. Shout out sino shout out mo? Shout out na ko si Juan Merilin Saldo. Mama, guwapa. Ah. Dere imong mama nagkatawa. Engineer nga Juan. Nagligid-ligid. Oh, engineer. Tama ng ligid, engineer. Dahil mga unta. Mga unta kamuti o kang balanghoy dyan. Oh, lami kayo. Hi, engineer. Ay, oh, margarine. Engineer, hi. Hanginer. Salamat. Salamat, I love you. Wow! Mama Chup. Kabalas ko. John, oh, John. Lami naman di basakan diri, John. Diri mo. Sige, manghinaw sa ako. Yes, sakay. Full body, G. Kuha, oh. Wow! Daghan. Hindi, sa sunod na. Sa sunod na kung balik, howd na ko, ani. Oh, hindi rin na to sa bomba. Manghimasa na ta.
Dinira. Okay, live po tayo ngayon dito Oo. kung saan. Sa bomba. Nanonood na gina ito. Tanawa akong tiil. Namasak. Abi na akong joke lang to. Apil na sa record. Maligo ka. Sige tayo mong lawin ito ba? Marunong sikat ka. Oo. Ay, bilang mo yan. I-record na. Wala na, ba? YouTube. Oh, YouTube na i-upload. Manawa. Sikat na yung kuwani ba? Hindi mo ngayon ani. Play mo dahil. TikTok lang na kataman. Kung ka ba na mag-tiktok ko, mag-live-live lang ko. Kaya na. Subscribe na ninyo ha. Ano yung pangalan? Dudes Torta. Ha? Dudes Torta. Tortang talong. Mag-tour. Ah, T-O-U-R. okay, torta. Tour nga tour. Kakuan mo atong nisikat nga bride nga wala nagpakita iyan ba na pagkasal. Huwag ko kakuha atong news. Naabot na ko sa Ikaw ang Mark nagkaroon. Logan. Mark Logan, TV5 din. Hi guys! Welcome to our... Vlogger ba yun? Oh, ito ay para mag-contact ta. Bisaya man no? Oh, Bisaya lang. Kasi gusto mo mag-tour dire sa Sleeping Dinosaur. Ito lang kayo dito. Yes! Pangitaan lang ang mga nagay mag-tour dire ako. Gusto mo. You want tour? Sige, sige. Sige, sige. Oh, shout out, shout out. Shout out, shout out. Sige na. Sige na, shut up na. Ikaw na. Hi guys! Shout out sa mga makakitaan. Kung gusto mo mag-tour dire ang Sleeping Dinosaur, pwede minyo pang tao. Yay! Welcome to our... Oh, lag-lag lang diri sige. Vlog lang mo din pohon. Wala ka i-mention, kinsa imong i-shout out, mention. Shout out ko sa akong mga friends, sa akong mga classmates sa Davao City, sa Philippine Women's College of Davao, of sa John Paul. Yay! Meanwhile. Okay, shout out diha kay Toto Ariel Cercado sa Davao City. So, thank you for watching. Thank you for supporting Dudes Torta. God bless always. Please keep on watching my videos. Thank you very much. Yehe! Dagan kayo salamat Lord. Duman na dyan mi og panginhas diring dapita. Naami ko ha. Gamay ra kay di pa ko kabalo mo. Balik ra ko diri. Thank you for watching. Hantod sa sunod sa pagkakaroon. Bye-bye!